na. Wala. Alam to siya. Perluan ko sa Tagalog sa iyang registra. Napon. Ikaw, usap na mo. Beruhan na mo ha. Ako, bawal akong basa pa. Wala gyud problema. Huwag kang basa. Ako pamatunan. Ako kasi kapon. Kapon ka ha. Ako kang pabasahon na ko ah. Kanin. Ako ay pausa-usa ubasan ni mo. Kabasan na ba kita? Kanin. Ha? Siya basahin mo na. G. Kana? O. Kana? O. Kanin. G. L. E. Siltag basa. Googly. Wow! Google. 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 Basag basa. Gulo-gulo. Ano, sa'yo na din. Kung sa'yo basa ni mo, ane? Ha? Give your meat a good old rub. Yeah, boy, help me. Kung sa'yo basa ni mo, ane? YouTube. E. Di na YouTube eh. Uy! Ang pagbasa ni mo, ana, kung saan man eh? Y. Kana? O. Kana? U. Yo. Yo. Dayon. T. Dayon. U. Dayon. V. Dayon. E. YouTube. YouTube. Ba't pa nagbasa? YouTube. Okay. Ito ah. YouTube baby. Kana, usaw-usaw basa. P. T. Usga. P. H. I. L. L. I. E. I. N. E. S. Nice. Di kahag basa. Pilipinas. A few moments later. Alright guys, pasensya ilang gud mi guys, kaya nagabinaan mi sa among vlog. For disclaimer only lang dahil ni guys, kay sa kanang tanan mga bata dira nga nananaw sa among vlog, pagtarong lang gid mo sa eskwela ninyo pagsuon mo sa pagsunod mo sa inyong inahan. Kinala mo, tuman mo sa inyong ginikanan, ayaw gitawan mo pagpabuyag. Ang amo diri, kung ano ni, sa Griggy Mix TV, maghatag lang, ulingaw ninyo sa kahanginan. So, don't forget to subscribe to our YouTube channel, Griggy Mix TV. At Bisaya, ato ni. Yeah. Sige, ito ang ulap. Ako ikadugang dahil kay karong adlaw special kay ron kay kabalo mo unsa. Birthday ron ni Papa. Wala, gigukon na tas kunot, ani guys. Thank you for watching.